Ang Ginoo manaa kaninyo. Manang sa kanimo. Hinutlugikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus misulod sa templo, o giabog niya ang mga nagpatigayon didto, o giingnan niya sila. Nahisulat sa kasulatan nga ang Dios nag-ingon, ang akong balay, tawgon nga balay alampuanan, apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga pulis, katulisan. Si Jesus nagtudlo didto sa templo sa matag adlaw, ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga magtutudlo sa balaod, ug ang mga pangulo sa mga tao buot mupatay kaniya. Apan wala sila'y nahimo, tungod kay ang tanang tao nagpadayon man pagpamati sa tanan niyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kalaybon ikaw, O Kristo. Magpabiling manindog. Sa atuang hinigugmang amahan sa kalag, Father I'm looking for you. Sa atuang mga hinigugmang igsuon nga kaparian, atuhang mga alagad nga pangulo sa nagkalain-lain nga councils, organizations ug ministries dinhi sa atuang parokya, mga kauban ko nga mga devotees, hinigugmang igsuon kang Kristo, mayong buntag kaninyong tanan. Kini nga istorya gikan kang Pope Francis. Naay batan-on nga pari nga sa iyang unang assignment, pait kaayo kay daghang nasinati nga kaguol. Daghang naglibak kaniya kay dili siya nindot magsulti compared sa previous nga na-assign. Wala gidawat sa mga tao ang iyang mga plano kay dili siya pugi masyado compared katong nauna. Ug labaw sa tanan, dili maayo ang iyang relasyon sa kura, paroko. Nabugatan kaayo, na depresyon siya, ug sa tunga kini tanan nagdesisyon nga mobiya sa pagkapari. Naghangyo siya permiso sa iyang superior. Gisultian siya, dili ko man mapunggan kung unsa imuhang buhaton, pero pauli sa inyong balay, og istoryaha imuhang nanay.
Nagreklamo ang uban, ngano man gipapauli pa siya, basin dili na to siya mobalik. Pagkadakong kahibulungan, nagbalik siya after 1 week og nag-report sa superior og nag-ingon, nagdesisyon ako sa pagpadayon sa akuhang misyon. Nagdesisyon ako sa pagpadayon sa akuhang misyon bilang pari. Nangutana karon ang superior, ngano man ang rason, Pader? Ang tubag kining batan-on nga pari, kay gisagpa ako katulo sa nanay ko. Gisagpa ako katulo sa nanay ko. Gisaysay niya nga nagpauli siya, sa balay hilom lang siya, sige lang katulog, og sa nakabuelo na nagsulti nay magawas nako sa pagkapari. Sa kalit lang, plak, ang iyang nawong gisagpa sang iyang nanay, sang iyang inahan. Dakong kahibulong o shock niya nga nangutana, kano man gisagpa bukunay? Nakamata kanadong tubag ni nanay. Sa gamay ka pa, when you were still small, wala jud may nagpugos kanimo sa imuhang bukasyon. Ikaw nag-ingon kanako nga nadunggan mo nga gitawag ka sa mahal nga Dios ug ikaw nagtubag kaniya. Sa kining gamay lang kaayo nga problema, muhawa ka na. Asa naman ang imong baruganan sa imuhang gipangakuhan? Kung unsa man imuhang pilion, higugmaon ta ka sa gihapon. Pero desisyon ka dili lamang sa rason sa mga kasakit nga naengkwentro nimo, kundili sa rason sad nga makahatag kalipay sa imuha, sa tawo ug labaw sa tanan sa Dios nga nagtawag kanimo. Dugang pa niya sa iyang superior ang tulo ka sagpa nga pisikal, pero sagpa sad nga relational ug sagpa nga spiritual. Kay nagmata siya physically, relationally, and spiritually. Pisikal, para siya magmatagikan sa depresyon. Relational, nga sa unsa man nga desisyon dawaton o gigugmaon siya sa gihapon sang iyang inahan. Og spiritual, kay naghatag kusog og kaisog ang baruganan sang iyang inahan sa pagtuo. Ang komento ni Pope Francis nga gisaysay kini kanamo sa amuhang audience kaniya, ingon ni Pope Francis nga naga-smile, usahay kitang mga anak ni Maria, kinahanglan man nato kining sagpa sa pagmata, sa kamatuoran ug sa pagtuo, sa pagpadayon sa misyon. End of the story. Mga hinigog ba, dili nigikan sa ako ha. I'm just narrating to you again ang nagdunggan nako gikan sa atuang Santo Padre, our Holy Father. Mga hinigog, mga igsoon kang Kristo, tigaan nato sa katinawan, wala ako ga-encourage violence. Ha? Dapat klaro ka na. Pero, madumduman ninyo nga sa bag-o na panganak, ang bag-ong na panganak nga sanggol o bata, asuwod sang iyang inahan, maginhawa siya nga dependent kaayo sa mother. Mao ka na ang rason nga ang lubot kang baby, pak, di ba ginasagpa man, dili para saktan siya, pero para siya pukawon, magmata,
Breathe on your own. Go on living. Crucial ka na. For those who are experienced in the medical field, kanang pagawas sa bata, crucial that the baby will learn to breathe on his own. Instrumento ka na, although medyo may element of pain, ang pagsagpa sa lubot. Karon, naay nakuyapan, usahay ka na to, kabahin sad niini, pagkahuman CPR, ang pagsagpa inayhinay sa nawong, di ba? Sa mga experts sa first response o emergency, ginapukaw nimo to check kung nakabalik na ang consciousness. Usahay, mga hinigugma tungod sa krisis o problema o kasakit, nagaluya kita. Nabugatan sa problema, especially kining karong pandemya, gusto na nato maundang sa atuhang responsibilidad. Ang atuhang pagsalig sa Dios daw mabuwag na o mapahisalaag ka nato palayo sa mahal nga Dios. Ang atuhang inahan, Birhen Maria, gahatag ka nato panabang bilang usa ka lig-on nga saksi sa pagtuo. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 11, may nagkomento, bulahan ang sabakan nga nagsapnay kanimo ug siya nga nagpasuso kanimo. Sa bersikulo 28 nagtubag si Jesus, sapagkat tinuod bulahan kadtong namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Blessed is the one who listens to the word of God and obeys it, keeps it. Dinhi makita nato ang tulo ka dimension sa fiat ni Maria. Sa pagkaanindot nga kining imahin sa Birhen sang Regla, nga daw nagasaba kita kay Mama Mary ug nagasandi kita sa iyang dughan. I really love this image very much. Kining tulo ka dimension, unsa kini? Number 1, pagpaminaw, listening. Ikaduha, ang pagtuman niini, the Word of God, obedience, ug pagbuhat kini nga panindugan sa tibuok nga kinabuhi, commitment for a lifetime. Ab audire, from listening, is a prerequisite for discipleship. Why? Listening leads to understanding, and understanding leads to the yes. From listening, the right response then is obedire. Ab audire leads to obedire, to obey. An unspoken third dimension, mao nga to keep this to the end, to obey the will of God and to keep the will of God. That's another translation. So mao kining tulo ka dimension sa fiat ni Mama Mary. When I fall in love, it is completely until the end, till death do us part. Wala nagaingon ang bride sa iyahang groom, yes, I do, until further notice. Or ang groom mutubagsad, yes, I do to you, until expiration date. Please check the labels below. Naunsa naman to ang vows? Dilata nga naay expiration date. Mao kini nga ang third dimension, ab audire, from listening, to obedire, obeying, and third, to keeping it till the end. Tulo ka dimension. Kung kita, mga hinigugma na tintal, mubiya sa ato ang kapangakuhan sa Dios ug sa mga tao, time out kita kadiyot ug magduol kang Maria. Mao kana nga sa ato ha dinhi sa Sugbo ug gikan pa sa uban nga lugar, instinctual ang magduol kang Birhen sa Regla.
Kung lobat ka na sa pagigugma, magampo o magpasabak sa atuhang inahan ug mag-inom sa iyang pagigugma gikan sa iyang dughan. Kaanindot kaayo to lean on her chest, on her maternal heart, to rest sa iyang sabakan. It's like going back home in the arms of Mama Mary. Dinhi sa kining space of loving encounter between mother and child, kitang tanan, dili niya kita talikdan. Mao kini ang rason nga gaduol kita kaniya, kay ngano man bilang anak niya, mudawat nato ang pagpalig-on, pinaagi sa iyang pag-uban kanato sa atuhang kalisod. We know that the job description of a true mother is to stay at the side of her child no matter what. Dinhi gagikan ang word nga comfort from the Latin cum fortis, meaning when we realize that Mary stays with us, then we will find with strength we can move forward. Dili man gilayon mapanas ang problema o ang kabugat sa responsibilidad. Dili man gilayon mawagtang ang kasakit, pero ihatag niya kanato ang kusog sa pagpadayon. Cum fortis, with strength, ang pagpalig-on. Og ikaduha, bilang sumbanan, bilang icon o modelo exemplar, ang tulo ka dimension sa iyang piyat, pagpamati o pagpaminaw, pagsunod o pagpabilin sa ato ang kapangakuhan, muhatag inspirasyon kanatong tanan. Murag tulo ka sagpa nga nagadulot sang maturity of our faith. Mga igsuon, mao kining atong general theme, ang atuhang inahan saksi og sumbanan sa misyon. Pero ang gihatag nila kanako mao nga si Maria lig-on nga saksi sa pagtuo. Kinanglan nato kung maabot kining lisod nga mga trials o challenges, kita muduol kang Mama Mary para kita lig-unon with her maternal love and example. Sa panahon sa pandemya, daghang butang nga makahatag kanato ug makatulod palayo sa Dios. Usahay ingon ni Pope Francis, kinahanglan nato magpauli sa atuhang inahan ug magpasagpa katulo. Sagpa sa pagpaminaw sa Dios, sagpa sa pagsunod sa iyang kabubuton, ug sagpa sa pagpadayon hangtod sa katapusan sa atuhang kapangakuan. Klaruhon ko, wala ko naga-encourage nga pagpauli sagpaon ninyo inyong anak o ang inyong bana, kay ingon ni Bishop, mauni ang punto ni Mama Mary, sayop ka na. Pero kining sagpa mao ang pagpukaw, ang pagmata sang listening, obeying, and keeping our promise. Ngano man, nagbalik ang batan-on nga pari ug nagpadayon sa pagserbisyo. Ang iyang tubag, "O ricevuto tre schiaffi dal mia mamma, ho svegliato e tornato a Dio." Pagkadawat ko tulo ka sagpa gikan sa ako ang inahan, nabuksan ang mga mata ko ug nagbalik ako sa Dios. O Birhen sa regla, lig-on nga saksi sa pagtuo o pagigugma, iampo mo kami.
Sinunod ang paninginan sa mahal nga Birhen Maria sa kalig-on sa iyang pagsalig, muduol kita sa Dios ug malaumong mopadayag sa ato mga pangamuyo ang atong tubag. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Patalinhugi nangamuyo kami kanimo. Nga ang simbahan sa kanunay mahimong bukas sa pagdawat ug pag-agak sa tanang katawhan nga mahiduol sa Dios, pinaagi diha sa iyang paningkamot sa pagsangyaw ug pagpuyo sa maayong balita. Magampo kita sa Ginoo. Patalinhugi nangamuyo kami kanimo. Nga ang mga namunuan sa atong nasod mahimong masibuton ug magmatinud-anon sa pag-alagad sa katawhan nga gitugyan sa ilang pag-atiman, ilabi na gayud sa mga kabus, mga walay trabaho, mga tigulang, sila nga adunay kakulian sa panglawas, ug mga masakiton. Magampo kita sa Ginoo. Patalinhugi nangamuyo kami kanimo. Nga ang atong parokya dinhi sa Birhen de Regla National Shrine padayon sa iyang tahas sa pagdala sa katawhan sa usa ka mabulukong debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Sinunod ang iyang mga hiyas sa paghigugma, pagtuo, pag-alagad ug kahingawa sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Patalinhugi nangamuyo kami kanimo. Nga sila nga atong mga tigtabang, mga parokyano ug mga dibuto sa mahal nga Birhen Maria sa Regla, makadawat sa mga panalangin sa maayong panglawas, maayong panginabuhian, kaluwasan sa mga balatian, niining panahon sa pandemya ug kahiusa sa banay. Magampo kita sa Ginoo. Patalinhugi nangamuyo kami kanimo. Nga panalanginan unta sa Dios ang mga paningkamot sa mga mag-uuma, mangingisda, mamumuo ug mga tigpatigayon alang sa kauswagan sa ilang kahimtang sa pagpuyo. Magampo kita sa Ginoo. Patalinhugi nangamuyo kami kanimo. Nga ang atong pagsaulog sa 500 years of Christianity mahimong malampuson, mabungahon, makahuluganon ug magdala kanato sa usa ka tinuod nga katilingbanong kabag-uhan subay sa mga lagda sa ebanghelyo ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Patalinhugi nangamuyo kami kanimo. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot, Obispo, ug Jules Chevalier, Pari, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Patalinhugi nangamuyo kami kanimo. Nga ang mga magtutuo nga mihalina, makadangat na sa kabuhong sa bangkiting langitnon. Magampo kita sa Ginoo. Patalinhugi nangamuyo kami kanimo. Amahan, gipili mo ang mahal nga Birhen Maria ug gihatag mo kanamo nga buhing panig-ingnan sa pagtuo, paghigugma ug pagsalig kanimo. Dungga ang among mga pag-ampo nga among gihalad karon kay uban ni Maria, amon kining gipangayo sa ngalan ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihugman lingkod.